Kanay sa view. Hi, ma'am. Ako si ma'am. Hi, ma'am. Natiri si Ma'am Villaros? Pwede diri ka, ma'am? Video na ako, mama. Eh, gwapo pa yun yung view, diri ba? Pali na mo gigipaton nga cake, diri, ma'am? Kuanin. Kuanin sa kakuan, maliit, tulo, upat. Upat kaliyer. Mayroon nun 6.5. Ikaw man, imo man yung order, ma'am. Imo man yung pangalan, God, Sinya Villaros. Imo man yung order, God? Ato sa kadlaw lang. Kay birthday lagi nimo daw. Puro imo mga order po, di mo pangalan. Ha? Di mo pangalan nakabutang. Oh, ang bayaran ko, ma'am. Bila? 6,500. Ano man? Dili mo order? Layo-layo gikan na mi, dapat pag yun. Yato tandre. Kay special ni nga cake. Wala ka balo? Saan man na ito ni ngay mo magudi, ma'am? Unya, 6,000? Oh, 6.5. Batik mag-abot mo sa Rapitol po ha? Mo gani kay kamam mo ning order ko namo pong gadri ihato diri. Marilo gay address, ma'am. Ha? Bakit daw dili worth it? Oh, bitaw. Worth it ni ma'am kay ihato jud namo gikamig Davao. Wala ina? Kisa din nag-order ni ma'am nagtawag sa mga. Wala pasuko. Imo mo pangalan ng kabutang. O mo kailain kang Arsinya diri. Arsinya Villaros wala mo kailain. Ako kay na. Iya na. Di ba nagpuyo ka sa Turil? So diri pa deliver karon. Kung man na nagbayad do. Wala pa gani. Ikaw gani magbayad na mo. Gani kay mo ning order po, di ikaw may imong pangalan. Wala man ko nag-order. Mo gani amo lang gi-verify diri. Brato naman cake dong. Lahi man nga kay special ni nga cake, ma'am. Ano ikaw ba ipabayron? Mo na video na lang iko kay lain po kay dili imuhan ni. Di ikaw may imong pangalan. Balik na to ni. Hindi ka maluuyan na. Cake man na layo way gikanan, ma'am. Dagan na may cake sa taas oh. Usaw mo na to imong pangalan ni. Kaputbulan nila nagtrabaho. Ay sila lang na bayad, ma'am. Dili na worth it. Worth it lagi ni. Sige ay kami na lay bayad ana ay. Special mo ni kay birthday ni mo ron? Mo gani gipato diri karon, ma'am. Karong orasa. Kay unta dito tani sa Tureli pa deliver. Nausap man ninyo ang kuanday venue diri na. So gihatod na mo karon. Salamat do. O gani pero ikaw bayad. Daghang ba kay may cake? Namo mo picture po diya, ma'am, nasa cake. Charo. Oh. Di pa kana nga mo picture, special ba kay na? Salamat sa nangatag. So mo greet sa kon. Ako may mabayad. Ako makabayad. Salamat. Alam mo,
Ingunan, ano ka lang, isang paong ka. May kung tag-order sa Shopee ang cake. Di man po, may yung lakag salamat Shopee. Oo, Jud. Pero kay mo ang pangalan eh. Ay ma'am, tanaw sana to ma'am kay basig mulan ba? Isa na ina. Guwapo gani. Happy birthday! Ika mo bayad sana. Muna yung nga. Pwede po dublihan mo bayad. Irog sa langga. Langga. Irog sa mo. Bita mo, bayad na na mama. Bayad na na. Isa na ita rin. Ha? Bayad nata. Imong ex daw, ingon ni ma'am. Ato si ma'am. Joke lang ha, joke lang. Ay! Awang mo dro! Salamat. Dari Dro, di mo kami nag-birthday. asa man cake ka na? Mura ng cake. Hindi, hindi mo na Wala niyo ko lang kuhan. So, before ka na mo kantahan, ma. Yahan na tanan. So, bago ka na mo kantahan, magpaila-ila ko sa amin. So, kami ang AM Digos Flower Shop. Nami diri karon para maghatod sa imuhang sorpresa ug maki-celebrate sa imuhang birthday. So, karon nakakantahan ka na mo og happy birthday. So, sabay-sabay, manganta ta. Okay, salamat, ma'am. Happy birthday. Ma'am, di ba? So na sila yung message mo na kay idea kinsay na. kami nag-umpira na mo nila mabaya. So basahan na kayo ng message, ma'am ha. Ana sila. Happiest birthday, ma. Salamat sa tanan, sa sakripisyo, pag-amuma o pagpangga sa amua. Nga daw way susama sa lain. Unta, tagaan pa ka sa labaw nga makagagahom, og taas og malipayon nga kinabuhi. Swerte kaayo mi nga ikaw ang among nahimong inahan. We love you from Joson, Teresa, Navi, Rico, and Junjun. Asa imong partner ka? Tara. Ale dire sir, tapat sir. Diyan lang sir. Ay, ano gamay ma'am? So sir, sa may birthday wish nimo kay Ay, mag-wish ka, uy. Tagalog, kinakadaghang kinabuhi. Ang taas pa kinabuhi pa. Yes, hindi doon for you. Hola. Happy birthday. Yes! Ali, ikaw, ali. Ali, ikaw. Asa ko bang anak? Ikaw na sir. Tagalog, maayong panglawas o salamat kayo ma sa among pagtambag ng kanunay kanamo. Salamat kayo ma, I love you so much sa birthday. Oh, are. Bubog. Salamat happy birthday ma, and hope saka pa mabuti blessings of more candles to na. Hi guys! Happy birthday sa akong mama na prangka na mo. Salamat kayo, ma, sa abon. Sa bukatan na. Kasi kalisod na to sa ulan. Salamat kayo. Ay, kung pasalamat si mama. Ay, inahan ka na mo. Salamat. Love you. Isa pa man yun. Ay ka ma'am, birthday wish.
Ngiki na. Sa anong negosyo ba? Sa mga wishes Ikaw, mo ikaw, sa Kay. iyang birthday. Happy birthday. Isan pa man sa housing down na nagyan na ang mga nato. Sa una pa jud ti salamat kay bless kay ko nga mukha na kauban mo aming Isan pa man sa mga naagi pa. Salamat. Salamat happy birthday. Salamat. Okay. So, si ma'am, tiwaso na to si ma'am. Ikaw ma'am. Ito ma'am, Nana? Ah, sige, si ma'am na lang oh. Si ma'am na lang. Ah, Ikaw ang last. Ali, diri ma'am. ali ma'am. So may mga panghinaot karon sa birthday sa imuha. Unsa nimo mga business partner pod? Oh, kami May mga panghinaot nimo karon sa iyaha. Mag-una-una sa ko. Magmaan sana. Sa dagina kay mag-una-una ko. Madali. Ano, katil mo lang kita, makitiktas din mo. Malam. Kay sakit na kong heart na lang ay. Sige. Hey, happy birthday. Hinaot nga dagan pa tang kautuigan nga magkuyog sa atong pagka-business partner. Magpadayon na salamat sa kayo, ti. Naginilakay naman noon. Hoy, birthday ron ma'am ha. Ikaw mo sa may message mo sa imong pamilya o sa Dagan salamat sa akong mga anak. Ako ni pa ako nga tarong nilang pagpa. Ako na ako sa ilang salamat. Bilas ako ang mga partner. Dagan kay salamat. Sa labang mga nagahong nagyatagan ko. Dahil nga naabot pa ko ng daran sa business partner. Dagan kay salamat lang. Sir Al, dagan kay salamat. Bato lang. Ito lang. Unya, nag-request mo sila mapasayawon daw mo uban sa mga besties. Silang. Apil ka. Ikaw kay ikaw celebrity. Ah, wala sayaw. Bakar mo na. Bigat lang.